Guys, nagmanicure ako subong sa ano ko sideline. Ayan. Ito, ayan. Way pa natapos si Alima na. Ang natapos na palang bus na kag ang imaw na mo pala natapos so tanaurhi. Ayan. Hello. Ayan. Hi, ate. Hello. Ayan. Ayan. See? Nag-abot ako dikina 8 o'clock. 8. Mga 8. So, mag 12 na yata. So, amo da. Okay. Tapuson ko anay. Okay? Bye! Sarakangan sa. Nag-start na. Kasi kita sarakangan ta. Ayan. See, nice manicure. See, this is my customer. Ayan. Gapang sideline pa tangang gabi. Time check is 12 midnight. Nanhan ka buhok. So, okay man. Nanhan ko ka. Yan. Done na.